Sukad sa Mayo na yung tuiga hangtod ng Agosto maabot na 45 ka mga loose firearms ang nasakmit sa Talisay City Police. Usa kini matud pa pagmatuod nga nakatabang sa pagpunhod sa krimen sa syudad. Si Femari Dumabok sa report. Aduna may natalang shooting incident sa dakbayan sa Talisay apan matod sa hepe sa Talisay City Police nga nikunhod og dulan sa 65% ang krimen sa syudad. Gikan sa Abril hangtod sa Hulyo ning tuiga o 100 days sa pagkahepe ni Police Lieutenant Colonel Epriang Paguyod. Itandi sa susama nga period sa niaging tuig. Gikan sa tulo ngadto sa 4 ka pagpamusil o pagpatay matagbuwan sa miaging tuig. Karon adunay usa o duha. Usa sa gitan-aw nga dakong nakatabang ang gihingusgan nga programa batok sa mga naghupot og di lisensyadong armas. Ngayon po, nakaka-record lang po tayo ng isang shooting incident, pero good thing po, pag naatay shooting incident dito, naatay follow-up operation, nahuhuli po rin natin kaagad po yung mga responsible. So it only shows po na very serious po tayo sa campaign against loose firearms. Tungod sa programa, 45 ka mga loose firearms ang nasakmit. Maabot usab sa 52.2 million pesos nga balor sa illegal nga drugas ang nasakmit, gikan sa 115 ka mga dinakpan nga drug suspects. Matod ni Paguyod nga gawas sa kaaktibo siyang kauban ng pulis, mapasalamaton siya sa lokal nga kagamhanan sa tabang ug sa abag sa pipila ka mga Talisaynon, pagsiguro sa kahapsay ug kalinaw sa dakbayan. Ubani Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.